What's up mga koys? Welcome to my vlog. Boy Bisaya is here. So, kung wala pa ka-subscribe, please subscribe my channel. Pindutan lang na subscribe na para ikaw mauna sa sunod na itong video. So, karon mga ta sila ka Kuya James nga matugas nga katong nag-viral sa Facebook nga wala yung taon sila ikapalit og lampin. So, ato ta sa ila, ato sa royon o unsay pwede na tumada sa ila. So, let's go! Mao na mga guys, mura ni nakayanan sa tubulsa kay di man dato. Mga koys, mani padong sa ilang ka Kuya James. Tara, let's go. Oy, tapos Kuya James ya. Pwede mo uban sa inyo? Tabangi brad. Luwi ni mo kuya. Samo na gyud mo buwanan. Ano kuya? So mga koys, daras Kuya James. Aray. Nangumpra na das Kuya James kay daghan day kuan day niya. Nakadawat sa day siya daw. So nara mga kinumpra ni Kuya James. Inatag mo kung sa uban niya. Lisod jud day kayo agianan nila Kuya James. Tara. Ibutang na uban na kuya para tabangan ka na mo. Bagyo, umbo. Nakay sa yan niya. Imo mga kuan day kaliwat, wa diha. So mga koys, dyan na dito sa balay nila kuya. Baktas pa kag mga 6 to 8 minutes siguro nang baktas. O saan mo maabot ang ilaka kuya? Ilaka Kuya James. So may rapod, pag abot na mo dito sa karsada, dito dahil kuya, nangumpra o dito siya sa barangay, nagkuha siya sa mga gipada, sa mga nanghatag pod. So mga koys, please kung kinsa pa tong
naapay kaya diha basin pa diha matagan pa nato sila kuya diri kay luoy jud kay ila kahimtang. So daghang kayong salamat. Mo na yung balay nila kuya. Mora yun eh, mga koys, mora ni balay diri. Mora nag-inusarang balay. So please, kung kinsa tong naapay kaya diha, please ato tabangan si kuya para makakuan sad sila, makaluwas sad sila sa ilang kinahanglan matag adlaw. So mga koys, si Bibi natulog des, Bibi natulog. Napa si ate, loya pa. Loya pa kay si Bibi oh. Cute kayo. So mora gyud na mga koys oh, mora na ila ha. Di gani sa kadup para siguro. So please kung kinsa toy napay kuan din ha. Please tabangan nato sila kuya. Kinsa toy nay kaya din ha. Ato lang taon sila tabangan. Yan isod jud kay kahimtang nila kuya dire. Mo ni mga koys, mga kinuha ni kuya gikan sa barangay nila. Ang hatag dito sa barangay na nang hatag. So iya gipang claim. So na mga ngan. Ikaw mo din, singko. Hapon na lang. Di magkagitan daw. So kuya, ug na kay panawagan sa atong uban mga silingan taga Ormoc. Basin na kay taong ko nga sa mga kuan katong nay makaya. Malihog lang taong ko niyo. Do na mo'y kaluoy. Ako pobre ra man taong ko pero kami nang inabuhi magpinsa akong na akong anak gamay. 3 ka buwan pa na kapin pero ako na ni kamot ko nga mabuhi na ko pamilya wa man po na ko ni pasagdahi nang pinarong mabugog panginabuhi nga ri sa Ormoc. Sahi ra bay tao pod. Kung namoy kaya, kung sobra-sobra niyang porta, pwede ra po muna mo donasyon nga rin, mutabang sa mga pobre. Kasi rabay tao, nagtinarong, panginabuhi na mo rin. Muna, sa kato lang nakapaminaw, kato nakadungog sa akong istorya, ako nga, hangyo ta ko ninyo nga, ngayon tang maluoy tao mo, nga, mura dyan akong hangyo, nga, salamat ng taon. so mato mga koys, matoy hangyo ni kuya nga benta kay bawo ko sagmi nga daghang pag taga Ormoc nga mga may kasing-kasing diha. Mayon ta ato siya matabangan. Daghang kay salamat. So mato mga koys, dito na ta ka Kuya James nga matugas taga barangay Kanadjing, Ormoc City, Leyte. Kinsa ba tong gusto nga magpaabot sa ilang mga tabang, i-message lang ko ninyo sa akong Facebook page. So don't forget to share this video. Thank you. Bye bye.